YouTube channel. This is Hangal Girl. Ang hangal sa kabukiran siya. So guys, ang video ko for today ay about sa strawberry. Charot! Guys, first time, busy talaga ang manok ko eh. So, first time ko mag-try ng strawberry guys. So, you know. Ang purpose dyan ako guys, kay ipakita ko sa inyo nga, mukhaon kong strawberry. Oh my God, ginoo ko si Hangal. Ang first time para gid nako nga mukhaon jud nga fresh jud nga strawberry. Kaya nakaluwag-luwag ko ni kapalit jud kog 250 grams kay kanang curious jud kay ko nga mutilaw jud aning strawberry guys. Pasensya na jud mo kay wala biyan ni sa mong buki di ni mabuhi sa ngano man jud mo distract kay kas pula sa aknaw. So mo na ni guys. So you see this strawberry is very ambot. But kung kinahanglan ako siya i-record kay mutilaw ko for the first time. Charot. Kasi ginoo ko. Wait lang hangin kay diri sa mo ang payat. Kinahanglan ko mukhaon guys unsay lami ani. Ginoo ko pa sa ilo ako kay karon kay kapakita na ko ani sa mga TikToks, mga videos and everything, mga flavor. Nakakakaon ko og strawberry sa kuan lata aw sa diba na may bottle. Bro sa gamay pa ko. Nya karon na curious kay ko nga nindot kay nang magsuri-suri anang mga strawberry farm. Then makakaon sila sa mga fresh nga strawberry. Then karon curious ko. Wala na natagak na. Kaya na ang curious ko kinahanglan i-film jud nako nga nikaon jud kog strawberry nga unsay lami. Just gaya mo ni siya. Mura na siya 200 pesos Ginoo ko dolyaris man pud ay nino. So kinahanglan jud Ginoo dili gid mi makatilaw ani sige kay mura gini sa pagmahala man pud ay kayo. Grabe ang texture guys. Ka nice jud siya no? Oh, nice kay strawberry na. So ako jud ni i-record nga mao gini ang lami kara siya una. Nice kaayo di ba? Ka nice kay sa strawberry. Perfect kaayo. Oh, nagigrano niya. Unsa jud kay lami ani niya no? So pasensya na kayo kay subanon ignorante kay ko aning mga prutasa. Wala ni sa mong bukid. So guys, score! Omo. So matilaw na ta guys. Asan ko ano ni? So mutilaw tag unsa jud lami ani be? Aning strawberry be? Maghilas-hilas jud pud kog panalagsa pud ba? So tiluan na nato unsa jud lami. Aslom siya gamay. Nga tamis-tamis. Muna siya kuan. Tambis din maglugti-lugti ni iyang burag kuan. Maglunti-lunti ni iyang burag seed sa kilid. Char! Muna ni lami sa strawberry nga kanijong kuan. Guys, ara oh. So karon di na jud ko ma-curious kung unsay lami. Di na ko siya kay tantong tamis. Muna siya tambis, water apple. Lami siya, maglugti-lugti siya. Yung baba kaning iyang mga seeds. May mo din So mo din strawberry no? So di na gyud ko ma-curious. So mo ni guys, nangaunta.
Hindi mo siya, na siya ka. Mga dato ba nga ay yung anak-anak nga sauce. Yan ang mga dato. Pobre. Bulag mangga. Aslom man siya. Pag mangga. Dito kayo gay ni kay ano? Strawberries ay coming from Baguio daw ni. Sa Baguio City. So mo ni siya lami di ay guys. Super juicy. Lami siya lipstick. So, lami siya pang makeup. Manghatag po ko sa mga kauban dito sa balay guys. So, di siya nang dapat put doon. Nakahurat na ko mga upat. Siya kiwi. Kaya nakakatry po ko silang tuna tong kiwi. Siya kiwi nga aslong gamay nga tamis. Snapa ko sobrang nga strawberry ako ba ni ref. Gintagana ko si mother. And ang mga kauban dito sa patilhon po ako para dili po ignorante maparihan ako. Ignorante. So, guys, gipatilaw na ako akong sinta. Giuli. Ginoo ko giuli niya. Nao gipang itra. Wa siya daw ganahan. Wa siya kasabot sa lami. My God. Nadyo ikaduha po na kong igno. Anong niyama. Kuan siya ba? Kuan siya mangga? Yang baho kay ay kabalon ako, brushag makupa. Brushag makupa. Lami siguro ni itos no bugasin, no? Aslom-asyom siya nga. Di po kayo siya sweet. Ambot lang ka uban po, ubang strawberry po. Pero kani siya, di siya sweet. Aw, di kayo siya sweet. Na siya pagka-sweet. Na siya pagka-tamis, pero di na po kayo siya tamis. I don't know kung itong mga jumbo strawberries na dyan siya. Pero guys, at least wala na ko nasubanon nga. Nakatilaw na yung kumain. Ani nga. Mga kuan. Shala ng mga frutas. Ang mga shala man ni. Ang mga kuan naman ni. Para masamiyayaman. Kaming mihihirap na agwanta lang ta bayabas day. Magbayabas rata. Kuan, mangga, santol. Ang hotag santol, lumboy, uban pang mga kaymanan sa pandagat. So guys, patilbo na to ang akong mga pamangkin kung sa ila pong kuan. Ila pong mga reaction. Charot. So let's go. A few moments later. Tala, pakuyo, adoon ako si Lisa. Kay patilbo na ko siya aning kuan. Strawberry kung unsa po'y lami daw. Patilbo na ko si Lisa guys. Kuan pa, fresh. Kuan. Ano na ni Lisa guys? Kung unsay lami. Say lami. Sa mo na may pagkaslom-aslom gamay. As Inani mo kuno ng strawberry daw basta fresh pa. basta fresh. Aslom-aslom gamay na ka mo strawberry talang tsara man eh. Ya, dagan ang mga ayo oh. Pa lami. Lami na. Lami daw. Labi na butangan ni kuan ni slick cream. Lami dong sa strawberry. Unsay lami? Lami. Na, lami daw. Na, strawberry eating check. Charot. Mangit kay diri bro nagkabagihon sa among bukid. Guys, ingon sila, lami kuno pero aslom-aslom. Nakatilaw. Akong gisulayan og butag asin. Try na ako ba kung sila lami. Lami siya na asin. Bro, siya mangga. Ignorante jud talaga ako eh. Ang balami siya butang ag asin oh. Alam, masarap talaga siya paglagyan ng asin. Pwede siya i-lipstick dito. Masyado siyang mapula.
Masarap talaga siya. Para tayo siyang tambis or makupa. Yan talaga ang masasabi ko. Lagyan daw siguro to ng ano bang masarap ilagay. So, mga mayaman naman lang maglagay-lagay ng mga ganyan. Pag dire, hurto na dito. Ay, pangkuan naman na. Sarap. Sulami jud siya ikuan guys. Ito snob sa asin. Ito kana na lang nabilin, nahurot na namo kaon. Usang tuiga pa pug kami makakaon ani. Nara guys, lami jud guys, strawberry siya. Social kaya akong vlog ron, strawberry ang peg. Nakaluwag-luwag. Strawberry pa mi pero ang bulad ay sudan giatay. Strawberry pa. Ayan. Pero ang bangon yan, no? Pero ang bangon ng strawberry, no? Kaya talaga mabango ang mga perfume na strawberry, mga palaman na strawberry. So, masarap talaga siya. Therefore, masarap siya isawsaw sa asin. Pero, yun sigurong mga strawberry sa ibang bansa, masarap siguro, no? Matamis man, parang silang ang sobrang tamis pag siya ang kumain. Pero bet ko talaga kumain with asin. Kani kay may maasim-asim pa man siya, good. Baka hilaw pa to pag transport ba. At dito na na red. Ay, abot mo manok. Masarap talaga siya, guys. Ang sarap-sarap. Sana all masarap. Dapat magligo tayo ng strawberry para lahat tayo ay masarap. So, thank you for watching. This is Hangal Girl. Please subscribe my channel and click the notification bell para updated sa lahat ng videos. Bye for now. See you all. God bless everyone. Thank you for watching. 君の虜になってしまえばきっとこの